Ang Kapulisan sa Mandaue City, giilang top-performing city police office sa nasud kung gidaghanon sa mga naaresto sa illegal nga drogas ang basehan. Sa miaging semana sa National Headquarters, lakip sa nahatagan o recognition ang Mandaue City, mismo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mituno sa pasidungog nga gidawat usab sa City Director Police Colonel Julius Sagandoy. Sa nationwide level, sa tanang mga city police offices o mga police offices sa mga dagkong syudad o highly urbanized cities. Naguna ang Mandaue nga adunay 1,800 nga nadakpan gikan sa Abril 2023 hangtod March 2024. Pamatuod kini sa subsug way puas nga anti-illegal drug operation nga gihimo sa MCPO, pagdakop sa mga nalampigit sa illegal nga binuhatan. Relentless effort sa ato ang police force diri sa mga stations and special units sa Mandaue. As to number of drugs, kuan sad pod effort ni siya sa ato ang between the PNP and the community and also our stakeholders.